si Orculio kapila na kahigayon nga naningil kang Guzman sa iya nga utang. Samtang salengban usab unom ka armas ang nasagnit gikan sa usa ka sakop sa Philippine Army nga nagabase didto sa Panay. Si Army man Richard Francilisa, 38 anyos, sakop sa artillery unit didto sa Panay. Parod ba nga nisuway kini kagabi pagpayuhod sa mga 45 kalibre nga pistola o 357 nga revolver pinagi sa pantalan dinis dakbayan sa Sugbo. Apan matod ba nabantayan kini sa mga abdik nga security guards diya sa Pier 1. Nasayran nga padong si Francilisa Dumagiti og posible nga mo diretso ngadto sa Mindanao. Samtang sa Langbayan usab, usa ka barangay tanod didto sa Lawaan lungsod sa Alcantara, patay human kini dunggaba sa usa ka sabungero kaghapon adlaw atol sa kapistahan. Ang biktima matud pa si Cayo Templar, 54 anyos. Giingon nga ni sideline isip kuymi sa sabong. Diin ang sabungero nga si Vincel Landisa wa makauyon nga gitabla ni Templar ang duha ka tari nga manok. Si Landisa nasuko kini og gidiretso gumgab si Templar sa ilang pagatubang. Samtang si Landisa nitahan sa iyang kagalingon sa mga kapulisan og miingon nga nagbasol siya sa iyang gibuhat. Ug ang pangapasakaan usab siya og sumbong nga murder. Samtang sa Langban usab nga hugtanong gihimakak ni Mayor Carmen Caris Dakbayan sa Baybay, Lalawigan sa Leyte. Ang gipakatap nga chismis sa iya nga mga katbang sa politika nga gisuspinso na kuno siya sa Ombudsman Visayas gumikan sa kasong graft and corruption nga gisangat sa iyang katbang bato kaniya. Si Mayor Caring nga bibisita sa usa ka Sibianan og mibuti og usab sa tungkuban tigbalita nga didto siya sa Gangwon province sa South Korea nga mitambong sa International Urban Planning Development Seminar gikan niadtong buwan sa Nobyembre 23 hangtod Pitsa 28 ning Triga. Kauban sa mayor nga mitambong sa mao nga seminar maong iyang vice mayor nga si Mickey kon Mike Caring. Marod pa sa mayor nga duha lang ka mayor sa Pilipinas ang gipatambong sa maong seminar nga mao siya og ang mayor sa Kidapawan, North Cotabato. Gitataw niya nga miluwat siya sa maong mga katinawan human niya madawat ang nagkalain-laing text messages gikan siya mga supporter samtang didto siya sa South Korea nga nagsusi kung tinuod ba nga nasuspinso siya sa katungdanan kay matud pa lagi wa man siya nila makita sa ilang lungsod. Marod sa mayor nga wa siya makita siya mga supporter kay matud ba miadto man siya sa South Korea apan giangko niya nga gisumbong siya siyang katbang nga si Galinsuga ngadto sa Ombudsman Visayas bahin sa isyu nga may labot sa korupsyon. Apan matud pa ni Kari nga wa musaler ang maong sumbong tungod sa kakuwang sa ebidensya niini. Samtang sa Langbayan usab gitudloan karon sa kagamhanan ng matag pamilya bahin sa balanse nga pagpuyo nga naglangkob sa pagatiman sa ekonomikan ho nga panginahanglan sa mga miyembro niini ug sa emosyonal nga aspito. Kini matud pa pinag-usab sa pagpanguna sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD sa Central Visayas kinsa matud pa moing mitigom sa 46 ka mga magtiayon sa usa ka seminar nga giuluhan og strengthening of family relationship. Sumapa ni social worker Rosemary Salazar, ang focal person sa Women's Welfare Program sa DSWD nga ang gobyerno matud pa naningkamot gayud alang sa pagpalig-on sa matag pamilya pinagi sa paggiya kanila bahin sa pagpanginahanglang pinansyal nini og sa aspeto nga may labot sa pagbati nga emosyonal. Dugang pa ni Salazar nga pinagi sa malinawong panarbaho sa Pangulo sa panimalay uban sa malinawong relasyon sa mga sakop sa pamilya, hapsay ang dagan sa kinabuhi nga mao'y gikinahanglan sa gobyerno alang sa malinawong kahimtang sa matag pamilya. Marod pa niya nga alang sa gobyerno kung malinaw ng matag panimalay, malinaw usab ang matag barangay nga musangpot sa malinawong lungsod og syudad og sa malinawong lalawigan ngadto na sa malinawong katibuk-an sa nasod.
Samtang si Pastor Joel Pulutan kinsa usa sa namong atol sa seminar mipasabot nga ang ligdong og responsable nga bana ug usawa kinsa nagamahal silang mga anak dako kayog papel alang sa malinawon og malampuson nga henerasyon sa umabot nga panahon. Samtang sa langbayan usab didto sa lalawigan sa Sugbo atong paminawon usab ang report sa atong kubanang tigbalita pinag-usab sa mabtikong reporter Nonoy Parcon. Yes, Noy, padayon lang. Yes, Mick, na yung kayo bukan Peter Jan Calderon kalam kining naglayon nga public budget hearing sa Kapitolyo din ang may ilang ipagayon nga gigisal nila si Provincial Agriculture Nisitas Bicoy din nasagmuyo sila nga kalakong budget nga gikan sa 22 milyones nga kan 20 milyones na lang kung asa yun milambo miuswag ang mga mag-uma din sa lalawigan Sugbo. Gani gihisgutan ang 29 ka 29 mil ka mag-uma apan diha sa sambuan sa lungsod yun ni mismo ni Bukal Peter Calderon siyam ra ang na-restro nini o wa pa yun sa laki bawa ko nilambo pa sa karon ang Provincial Agricultural Office nga ilang gigisal kung nilambo pa kining gitawag nga intercropping nga sa mga mag-uma nga sa mutimuha nga mulambo ang panginabuhi sa mga mag-uma o magbayad pa gid silang tuition fee sa ilang mga anak. Kini nagipekayon kini ni Bukal usab ni Wilfredo Caminero ang chairman sa agriculture sa Junta Provincial din sa Moyo usab siya ngano nga wa man gyud kalambo ang mga panginabuhi sa mag-uma. Kini giskutan kini hapon tungod kay ang budget hearing at 3.7 billion ka pesos ila kining gihipitan ila binasa pagkaron ang kagahinuntag ang kalabot sa Sugbo News ug Sugbo TV nga dunay 22 milyones ka pesos ang gahin kun narehistro ba gyud ni sa gingon nga promotion advertisement. Pipila ka titik atong pagmanawon sila si Calderon o si Bukal o si Provincial Agriculturist ni Silas Bicoy. Report, sir, from January to November, Your Honor. We have only 9 farmers sa bungat. 99,000? 9 na sa bungat. Wali na mabot ang programa kami ito. Nabot, in fact, we have 30 our efforts to bring that program to Sambuan, Your Honor. But then, ang ato itong municipal conference sa Sambuan is not really to responsive to adapt the program. Ato panawon ang uban pa mga titik sa ilang pagayon nga public hearing karong hapon. 9,000 ang benefits, 18 million pesos. Your Honor, ang akong 18 million pesos I think we're not really candid in terms of the number of beneficiaries. Because that's too much, 29,000 pesos for 18 million. Kato nang ikuan na 100 pesos na. Si Bukal Pinsitoy nagkanayon sab nga kalabot sa mangisda gamay na sa kaigahin. So asa man sad sila mulambo ang ilang kinabuhi. Ibon sukot lang ang muna ko sa budget para sa Sugbo TV, Sugbo News, kaya farmers. Sa ingon ini si ang mga sakop sa provincial line pagisa sa mga department head nga gitambungan kini karong hapon sud sa Capitol Session Hall. Gikan sa Kapitolyo alang sa DITC Radyo Ralsada Bisaya Nunoy Parcon. Yes, dengan salamat kayo, Noy. Samtang sa langbayan usab talandogon ang kahimtang sa usa ka mag-uuma human kini matud pa po sila sa wa hielhing kriminal suod siyang payag sa barangay Lindogon sa lungsod sa Cebu nga niadtong milabayng gabi. Ang biktima mao si Narciso Kais Mundo, 53 anyos ulitaw nga nagpuyo sa mao nga lugar. Si SPO1 Oscar Cantay sa Cebu nga Police Station mibutyag nga nag-inusar ang biktima sud sa iyang payag nga matud pa buot na nga unta nga matulog diha nga milanog ang buto-buto sa armas de fuego tulog ka higayon. Gumikan kay matud pa mikyas dayon ang kriminal wa na kinihiilhi sa biktima og sa mga silingan gumikan sa kangit-ngit sa palibot. Dogang usab ang mga silingan nga nakabati sa mga buto-buto sa armas misilhig kun misiling dayon sa payag sa biktima og matud pa mo ilang nakita nga nagkadugo na kini kay samdan ang tiyan o gawang bagtak.
Samtang gisakwat kini sa mga silingan o gihatod sa tambalanan sa lungsod apan gibalhin dayon kini ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Sugbong. Samtang padayon pang gisutas kapulisan karon ang background sa biktima ug ang motibo sa pamusil ngadto kaninya. Samtang sa laing sab critical ang kahimtang so sa kabayong-bayong human kini dunggaba sa buko-buko kay gisuwayan samtang nagsayaw-sayaw sulod sa diskuhan sa sitio Latid Barangay Bato, syudad sa Toledo kaghapon adlaw alas 12:40 sa sayong kadlawon. Ang biktima mao si Paulo Sumilhig, 17 anyos ulitaw mulupyo sa nisgutang lugar. Samtang ang suspect mao kini si Jember Hintapa, 21 anyos ulitaw nga taga sitio Talisay sa Magyapong Barangay. Si Piotr Roxam Enerio sa Toledo City Police Station mibutyag nga ang biktima kinsa misayaw sa diskuhan uban sa iya nga mga barkada kalit lang gidunggab makaduha kay gayon sa buko-buko niini. Gumikan sa kakalit sa hitabo nagkaguliyang ang mga naniskuhay o ginunadakpan dayon ang maong suspek sa responding nga mga kapulisan. Samtang ang biktima gidali pagdala sa Toledo City District Hospital apan matod pa gitransfer dayon kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang gituhuan usab nga nasuyaan ang biktima gumikan matod pa sa kaayong musayaw nini og nalingaw kayong mga barkada niya. Samtang sa laing usab atong dawaton usab ang dugang report pinag-usab ni Berhil Tangkawan. Yes, Berhel, go ahead. Yes, Berhel, padayon lang. Yes, mate, usa ka sakop sa Central Command ang nasukop sa kapisan ug ana karon sa Waterfront Police Station. Human kini masakti ginagtala sa mga armas alas 8 ang takma dalaway. Nagtanaw kayo sa Perono nindak bayan sa Subo. Ang masikod mo si Richard Penteso na destino sa Panay Island ug din siya nakuha og mga nagkadawang armas. Bakit pa na nabatayan kini sa kagwardya sa Gate sa Perono na muluan na ang kini sa barko na mag-gay tanong dito sa Perono apan muadto kini sa dakbayan sa dumagatid. Kaya di pangalan kini ipapilis wa kini gipakita ko hinungdan na giturn over kini sa Waterfront Police Station. Si Colonel Hunato nagturo na posible na gamiton kini o ipapilapil sa Mindro sa Gansuhel dito sa Maranao. Apan matag ba niya ni Hunato ila kini ipaubos sa pagkisusi o maging-alayo sila sa kanagkuha sa Central Command dito kaya mag-isuno ang mga sakop sa militar. Kini si Berhel Tangkawan alas 18 sa Bisaya. Okay, salamat kayo Berhel Tangkawan sa imong gipadangat nga report dinhi sa atong atulumanon. Samtang magpaabot sabta sa report karong ipadangat ni Jubilito Jaime gikas Dakbayan sa Mandawi kun sinatala sa Blatters Kapulisan karong hapunan. Samtang sa lang usab ano na laing report ipadangat din sa atong atulumanon nga tudpa nga nabasaka na sa Hall of Justice sa Fiscal's Office of Dakbayan sa Mandawi ang gipasangat nga kaso batok sa duha ka lalaking dig issue og swertres. Atong paminawon usab ang report karon ni Hoshin Mag-aso. Ato ang balikan, dawato na to ang report ni Hoshin Magaso. Yes, Shen, padayon lang. Napasaka na sa Hall of Justice Fiscal's Office of Mandawi ang gipasangat nga kaso batok sa duha ka lalaking tig-issue og swertres ganihang buntag. Ang kapulisan sa Presinto 1 Mantuyong Police Station nakadawat og tawag sa wa mailhing tawo nga ani ay lalaking tig-issue og swertres sa B. Siniza Street, Mantuyong, Mandawi City atbang sa maong presinto. Si PO1 Mar Villamonte nagpaarong ingnong customer mipusta og numerong 067 para makumpirma ang maong report. Ang suspitsadong lalaki gisundan gikan sa B. Siniza Street hangtod sa Sitio Kawayan, Luok, Mandawi City gawa sa GBA Building. Sa mga kapulisan uban ni PO1 Mar Villamonte, PO2 Brian Bereker, PO1 Ariel Gincon o kauban nila nga si Alexander M. Nunez.
Duha ka lalaki ang ilang nasikop nga dala ang duha ka cellphone, 8 ka assorted paper nga way mga lain-laing kombinasyon og numero og di moubos sa 700 pesos. Ang duha ka suspetsadong lalaki misupak sa Republic Act 9287 or illegal gambling law nga maoy rason sa pagsang-at og kaso ngadto sa korte. Alang sa Ratsada Bisaya, kini si Hushin Magaso. Yes, nagsalamat na Hushin Magaso si magipadangat nga report. Samtang sa lang bayan usab sa tong balitang nasyonal kung dito sa Kauluhan gipaabot nga mosaka pagyud ang mga nangamatay gumikan sa bagyo nga Pablo. Sa paggagaron ang nangamatay ni kabat na sa 640 ka mga tao. Si 780 usab ang missing pagyapon hangtod ding tungura. Samtang 30,000 usab ang anaa sa mga nagkalanlaing evacuation center. Gingon nga kasagaran sa mga namatay nagagikan sa Davao Region o Compostela Valley. Samtang usa ka linog usab nga 5.8 nga linog ang nitay og ganina sa kadlawon didto sa Davao Oriental. Ang epicenter sa mga pagtayog didto usab sa San Isidro, Davao Oriental. Nakasinati usab og ang ubang bahin sa Mindanao sa linog apan mas minus kayo matud pa ang intensity didto sa Mati, Jinsan, Coronadal, Bislig uban pa nga mga kasilanganan nga probinsya. Samtang sa lang usab nga tukmang kalipay matudbang gibati sa mga gagmay negosyante sa lungsod sa Argao human sila pasaligi ni magpapatigayong Glinsoko nga tabangan nga may mga dagkong kompanya nga mokumpra og mobaligya sila mga produkto. Kini matudbatol sa gipahigayong launching sa Argao pasulubong ang Argao Business Community Incorporated nga buhatan nga matud pa nahimutang sa mga lungsod niadtong niaging adlaw. Tungan usab nga gilusad sa mga kalihukan ang General Assembly sa Agribusiness and Entrepreneurs uban usab sa tima nga Managing Business Crisis for Small Medium Industries. Si Soko matud pa usa sa pinasidunggang dinapit sa mga kalihukan nga gitambungan ni Argao Mayor Edsel Galios o gibendisyonan sa Kura Paroko nga si Monsignor Salvino Pigues. Si Mayor Galios sakop sa Liberal Party ni gubernatorial candidate Hilario David III nga lumad nga taga-Argao samtang si Suko mo kandidato sa pagka-vice gobernador nga walay kandidato pagka-gobernador og mga mayor sa kalungsuran apan ubos sa pwersa ng masa PMP party ni kanhi presidente Joseph Estrada. Gibutyag usab ni Suko nga atol siyang pagpamuong nga tabangan niyang mga gagmay negosyante sa Argao aron kini molambog mainila ang ilang mga produkto pinagis pagigalayon sa mga dagkong kapitalista nga mo kumpra unya sa mga produkto karon kini mahalin mabaniog sab sa ubang lugar dinhi sa Sugbog sa tibok nasod. Gani gihangop ni Suko matud pa ang pagmugna sa tabliya sa mga lungsod tungod kay usa kini sa mga kagamitan sa negosyo nga coffee shop nga isagol sa pagtimpla og kape sa mga customer. Samtang sa lang usab ang GRG Halad Foundation mapaygayon usab og screening alang sa mga nagparehistro na nga mosalmot sa mass wedding unya sa Pebrero tuig 2013 sa Disyembre 15 usab adlaw nga Sabado gikan sa alas 9 sa buntag ngadto sa alas 3 sa hapon dito sa UB Gymnasium. Ang matud pa ang mataga magtiayon kinahanglan nga magdala silang birth certificate nga gikan sa NSO, baptismal certificates, confirmation certificates o marriage license alang niadtong nagpakasal sa huwis. Atusam nga giyothuwat ang pagbalik sa pagpadangat og report dugan ni Hushin Magaso. Samtang deres dakbayan sa Mandawi atong nahod pagdawat ang ato ang usasag nga mabtikon nga field reporter si Jubilito Jaime. Yes, Juba, go ahead. Yes, Jubilito Jaime, padayon lang.
Yes, Nick, nagkatagal po na di tanggong sa mga elemento sa pulisan dito na sa kasuntihan police station sa pasado na yun ako na pasado na yun alas sa agad na sa justice sa Pilipinas usay sa 44 anyos na lalaki kumanda siya na sito sa mga elemento sa pulisan at sa pulisan kasi na 6 points ako na sa bahay ng operation nakita sa mga CPOE sa barangay Balilan Dakbayan sa Mandawi at dinakpan kaya nipapatulan na sinapit yun barangay Katuan sa Tinutuya Kinisa dito sa City Moon sa barangay Balilan sa Nisupan Dakbayan samtang na nakuha sa mga ilusot sa pulisan di ka nailig na Nisupan dito sa Sado hanggang pagkapatiti sa ituwa ng Cebu iyon mo saba isa yung kanina ako sa kapakit dito sa Cebu mo kinialga paibas ka nga project o diya nakuha usab lain na puro sa mga pakite sa ituwa ng Cebu kaya nakita sa iya usab ng pusa o diya nakuha usab sa mga lingkod sa pulisan ang iyahag na cellphone isip ebidensya iyon magsab aga bypass money nga mo abot ka sa 200 pesos sila siya PO3 as direct sa stereo o mga kaumanan nitay kayo sa bypass operation dito sa Sultan Dapit yung mga tutos pagpasik o kinigan na isan nga professional sa talaing bahin ang natarupan ng kadre na kita sa Maria barangay Luos nanigid sa may LTO nga bahin nalisa na imutangan yun sa kinigang MCC test yes mate. Yes, Goy. Jeb, ato lang klarohon kining imo habang kahimanan gigamit karon landline plus ni or kanog yung telepono nga kuan sa Pildite. Landline plus ni ato gigamit ni. I see. Okay, kay medyo distortion kayo kanang di kayo maklaro partner Jubing imuhang kuan. Yes, okay. Medyo madanya distansya lang gamay sa imong radio monitor kay mo feedback gamay. Okay. Okay. Okay, padayon daw. Yes, mate. Dahil nakita sa mock test on MCC test, dahil sa bagay luok na sa namin, di pa ganyan naman ang kini-exhibit sa mga gitang luto nga mga pagkaon sa maninig ang mga decoration kasi sa mga estudyante sa mock test. Kapag na-edit na training nila, ilagagi sa ganyan ng ilang exhibit, di nag-iura na may judge sa ini mga ato ang DILG Secretary Undersecretary DILG mao si Mama Juadin Cero o niya representative sa hindi ka nito sa Mayor's Office mao si Fatima Dabon ayun mo sa ato ang representative sa dire sa Administrator's Office mao si Edgar Cero o niya pagulong na pagtapos ang kining ilahat sa roga gitagayon nga tulungan daw sa roga hapon namin so mao na mga impormasyon sa natong nahipos gikan diri sa Dakbayan sa Mandawi sa DYKC sa Bisaya kini nga tigbalita kini sa double sa ibilita na po. Daghang salamat kayo Job sa imong pagbadangat nga report pero bisan pa man nga di kayo maklaro pero madara. Salamat Job ha. Okay, samtang sa langban usab atong tagaag pagdagal usab ang laing report ipadangat ni Oshin nga matud pa nabasaka sab sa Hall of Justice Fiscal Office of Mandawi ang suspetsado nga taga Banilad nga gipasangatan og kaso batok sa pagsupak sa Akta Republika 9287 or illegal gambling law. Atong dawaton ang report ni Hoshin Bagaso. Yes, go ahead Hoshin. Sa Hall of Justice Fiscal Office ng Mandawi ang duha ka taong taga Manila. Yes, balik tunduhaton pagbalik si Hoshin Magaso. Napasaka na sab sa Hall of Justice Fiscal Office of Mandawi ang duha ka taong taga Banilad nga gipasangkatan og kaso batok sa pagsupak sa Republic Act 9287 or illegal gambling law. Ang kapulisan sa Presinto 4, Kasuntingan Mandawi City nga nag-operation ni adtong Biyernes alas 10 sa buntag uban ni PO2 Santiago Binaloga, PO2 Leo Resma o PO1 Anthony Mendoza. Sila adunay nabantayang duha ka tawo, usa ka babae ug usa ka lalaki nga nag-issue og swertres sa sitio bakante Perimedio St. Banilad, Mandawi City. Giduol kini sa kapulisan para maimbestigahan si PO2 Resma nakakuha sa suspetsadong lalaki og
unom ka tali sheet na may lain-laing kombinasyon nga numero ug usa ka bundle stub, usa ka cellphone, usa ka ballpen ug 200 pesos. Si PO1 Mendoza sab nakakuha og suspitsadong babae og usa ka tali sheet na may lain-laing kombinasyon nga numero, one bundle stub, usa ka ballpen og di mo taas sa 200 pesos. Natanggong pa ang duha ka suspitsado sulod sa maong presento apan ilang gitataw na giswelduhan lang sila. Alang sa Ratsada Bisaya, kini si Hushin Magaso. Salamat kay Oshin sa mga giparangat nga report. Pwede may galang bubalik ang Ratsada Bisaya. Human lamang nini mahinundanon kayong pahinomdom. Standby. University of San Carlos Carcers proudly brings you